Dito na, bay! Yo, what's up mga kawaite? Nandito kami ngayon sa dagat. Ako sa Tagalog pangguba, brad. Inigaba namin yung mga bato. Dahil maraming isda. Kasama ko si... ano, brad? Ako si Ko. Aam! Si... Saru. Sino pangalan mo, brad? RJ, Bingbong! Hi ka naman dyan! Haman! Lamig ni. O, ito na. Dira. Mo rin magbubog kanina kapag tuyong yan. Madami. Brad, ato ka di ato, brad? Ha? Ato ka di ato? Ano ba, kay musuda ang mga fish. Hey, peace. Hi, sa hi. Ay, dito kami Alright. sa dagat. Sudah na eh. Kumuha ng isda. Court. Oh. Isda tama. Ini na kita kamagtunga di kay ag. Oh, isda. Ito magakuha namin. Ito. Ganggit na hindi. Brad, dagang ito, brad. Tarawang kikil sing. Ha? Oh, osting, oh. Grabe patik yung bataan eh. Good, panrapo sa good. Hindi ko mag-video. Ikay video ba? Tagag na. Oh. Wala kayo din po. Wala, ikaw ba? Para ikaw sa'yo magkatagag. DJ, mga tao. Ang daming mga tao. Ang daming ano. So, igibuhat na lang, brad. Nanginhas? Ano, brad? Ang gitsa ni kibabagat man. Natusok na! Dito na, bay! Kita kiji. Brad, babaw lang ka, brad. Babaw. Ano mo isda ka? Okay, busa, brad. Bakit ito yung ini? Pero betul. You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts every fault you make. But I know for what it's for my own sake. I'm a paper blind, wind is throwing me across the sky. Thanks to you, at least I can fly. I'm a paper blind. This is Atong Tagalog mo! Si Tagalog, brad. magandang buhay. Ay, kurugang ka, brad. Ang dami ng isda ha? Ang dami na. Nagkukyo? Pos. Asa tong tuyom? Nah! Pamahalan na yan. you take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course it
Grabe, ang dami. Ko ay tuhawan. Kana di po. Galaw noon, yan eh. Ha? Libang tulgi. Nako, gapo uli. Gapo. Ay to. Balik sulanan sa. Uy, kahoy. Wait, hindi ka pa sulanan dito. Gana. Rami aning tinungahan eh. Sabi mo? Rami. Kidig ko. Ano pa mila isa? Ilaw na din. Bahala lang. Naidanggit ah. Danggit. Narason. Pagtugod sana. Isod. Iko ako. Ay, lago biyansa. Tonton, tanay. May kaya ako ito yan. Kaya mo na yung mga tunok. Tunok. Ay, Oh, patay ka na ko. Kuhit ko. Kita ba? Yan ha. Kita ko kahoy. Ato continue. Tuwas plastic. Gatang gunting marka. Brad, kwato brad ka. Katong nas plastic nga kuan ba? Katong blue. Lo. Pag nagsulan na para kilawon, bro. Lahat ang daan kilawon nun. Sige. Ibili lang ang kilaw no brad. Saan ni? Oh, nalig ito isudin mo. Ha? Gamay ra ba to? Abi mo gamay ra ko ha. Dari balde. Ha? Ang kato ng pagbagal. Oh, gumal ni on. So kali yung dako bagol. Nay, ito duol mo. Asa, Brad? Sa buwan, ug mo na igos kaldero. Ana, ang dami oh. Ang dami na. May ito. Oh, ayan. May una. May nuno. Sabaw. Daya sa tayo ng kutsara mo tayo. Ay. Dagang audience oh. Ay, kumpiyansa kayo na. Manampak ra ba yun na gyaw, di ra ba na manulte. Ay, kumpiyansa sa ito brad ha. Kutsara. Yan ha. Nampak? You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts every fault you make, but I know for what it's for my own sake. I'm a paper black. Liit pa. Di pa pwede. Talaga. Let's go. Wala pang maghuwad. Treng. Kanhaw. Wow! Sakto na ni brother. Ha? Ha? Kilaw mo kita, kilaw mo. Mo gani kuya. Uy kuon sa. Ikuha ba kuya kuya? Kaya sa munti. Tupag. Inang ko si. Obiyan sa daw ha. Menampak ra ba na daw? Menampak. Si Tagalog ito bimong mo na Tagalog na ito naman. Ha? Ito. Ito to. Mo ni galubog ani ha, diya. Ha? Pagos to yung mo ni galubog. To puskan. Kini umro tulo ko na kam ni sila umra. Dagan dis ko ando. Dagan na siya. Ato sa bulsa niya pa. Hindi mo na sa ide. Ito no. Hindi mo na sa. Sugas sa upo na. Yo, what's up? Ito si Bingbong nakulangan pa. Unahan pa ko nun yung isa. Tulo pa, tulo. Ah, tulo pa. Oh, may ano. Ito yung may-ari ng ano. Unsay Tagalog? Kuan? Amatong. Sini boy? Ha? Wa ko ba ko sa Tagalog ta ma. Oh. Ang dami.
Tuyo man, hilaw man. Di ka ito yung bimbong? Manago din ito yung bimbong. Basta mo ko, tandugon. Kuyawan ni bimbong. Ano? Taman? Tuno ka? Dali rin, kurus tutot na tambal, no? Ha? Pero okay ra na eh. Dagi pagda ka no. Yes. Asam ka? Ari talandong. Alright. Linisin lang namin ito. Brad! Live ko no? Video na, no? Live? Kita nih kalau dicet. Tuh di break maksudnya ini. Kuha ni mata ulit. Uy. Rak, bisa. Ha? Ito, malapit na. Pila na ka ba ito, Bingbong? Tulon lang? Yay, Allah, daghan. Iya, may. Wai, swerte ni cellphone na, kung tagak. Okay, malapit na. Kita kasi. Kuhan bro, kanang burug bagat. Ha? Dapaton na. Ito. Kasi ako. Iya. Ako ni kontrol. Ya, ya. Brad, bisig ni tangkik, Brad. Iya, ambil dong. Bulsa sa bulsa. Wala to, dito. Danggit. Tereng. Nah, uy. Nagi itu Bingbong. Naal. Kanan yo. Yo, malapit na. Bingbong, tunok. Tingnan nyo mga kawaite, malapit na. Harang-harang masak po ng ilaw mo. Paano yun? Sa akong pagkat. Ijay, tangilin ko po sa upyo. Usara, okay na. Iya, ikugos mo na Bingbong.
Ha? Asal kita mo? No, Brad. Dami, Brad. Tingol ko lang. Lalaim ni sila ah. Oh. Ha? Nilaim na. Ha? Mas kitain. Wa, Tiyo-tiyo. sabot sa kuan. Bulanan. Tanggit. Ako bulig ito sa. Yabol na tayo sama. Pat ngamatin to sa. Nabot namang dahon niya bo to tapir ito. Nati tapir pa Oo. ito. To gandaan mo. Yabo. Ay sabi mo. Oh. Ano? May isang ano yan, Bimo? Ahas. Ahas Dagat. Oh! Ayo, Brad. Oh. Danggit. Danggit. Gini dong. Pugat paton. Ah, dire lang eh. Kini mga ibis ilain lang tani. Lambat sih. May pagbunusan sih. Dia sa sinilaw sih. Gahi Ayan na, Brad. Gahi na sa. Dami ano pang kilaw. Oh. Okay ba, Bimbong? Tiyo. Ay. Sekitas tiga na siya na may bangag-bangag ba? Yan ay hait. No, natunga. Puti. Purbida. Gada kali oh. Laun na ni. Ting ay nak aje. Laun sih. Ro anya om na abot. Isa sa nang uba da. Gimana ya? Je. Di magkuha mo ka to dong. Balik. Balik. Mana tu? Balik to. Ano to bal? Buat tu. Kog tomatis. O may ang tangad naman og kuan. Kuha siya limonsito. Di sura. Ang uba sa Jason ni abot. Su. Ito kay amat ang Jason. Hay! Dira ka. Hut. Ibalin to kanon dong. Dira. Hop. Dong, kabalik tu. Wah! Pero di. Katong Ay ay. anak ibu teh kabalik kita dalam misa. Ibu tanya katong putih nga tapiruwir ba? Yabo to kanon. Ibu kan unsa saging ha. Dala dren. Dad aling tapiruwir kau. Dong. Wow! Wak! Putang ina. Pubisa ba ta? Ilabay na dong. Wah! Labaw pa nang kuha nang bata ako sa kinokon. Ah, to. Mangla mgi yinuhor ang sikop. Ah, tagi pun nitman. Kaputa. Kinagagmay pa man eh. Sakit na ito no. Wala siya na kay kanon ay asa. Naarta dong, sakto tong tapirwer. Kung malimpyo na ba? Alright! Pahit na, Bimbong? Sakto na? No? Pahit na eh? Samnya sih. Daghan na gina dong eh? Apa ni? Hendak bawa sih. Oh, magda. Dadon sa mga abalay ba. Kana di dong? Kira dia? Ya, Andre, pun Andre. Right. You take a paper and start making every step is major. Try to Lang ta? Payag bang. Sige, sige. Dito lang ta. Abot ang tawag dire Oh, na. ang daming kilawin. Unas to ginina. Pang tinuwa. Alright. Sa to nang uba da. Pag matusok ka to mga kawaite, ano? Sidlit ihi mo. Sidlit ihi. Oh? Sidlit ihi gyud. Balik to, brother.
Brad, pahit ni Brad, oy. Daghan kang badaan ni Brad, oy. Ha? Tingnan nyo. Oh? Brad. Brad. Kata to bang Jimmy, doon ka. Oh. Hi guys. Jimmy. Din epilong mo. Alright. Ako ba din epilong? Ayan na. Oh. Ilain ang kuwan. Awari lang iso mo dito. Para lang eh. Balik ko matulog. Daghan. Imbis lang Brad. Ay, budget to di mo. Kali mo ba? Ito po na. Titinay silik. Silik. Siya rin mo pa na. Itsil ko silik. Ikay hiwa Brad sa dagko. Magkakabawa ni mo. Ako ko tinae. Oh, ikay kos tina eh. Hasan. Meet na brad. Ha? Dito sa. Sneak ka na. Tabo ka pamaya. Ayan, muro. Hi guys. Naga kami sa dagat. Payag ni Sunny Boy. Ubos. Kunting mo. Ina na. Okay. Guys. Oh, tunda ako Brad. Ay, pag Bisaya Brad. Guys, Ito na ako. Oh! Ang saan ka? Ito slow man. Una man ka noon. Paham ka, Brad. What ito? Ah, putol lang. English tali. Anong? Putol mo sad. Ang. Ilaw mo. Grabe. May dagko itong. Ba, dali ba? Deliver! Hey, kuha niyo dahil. Di mesti tilawan na magkita lang mo na. Oh ha? Bira. Bukog ka na. Ito. Ito mo to? Amo ko biya ito ha, manunok. Ngayon. Kamu tahu yang kuan ni be? Tahan no. Pakurong, pakurong. Bira bingbong. Mbak bimbo? May pingis ah? Sige na lang. May pingis. Bingbong. May pingis. Tingnan ko na ito din. Ako ba ni Sud? Atong ipon. Ini lang guba sa Ano ta? tawang. Ikaw ko lang ba? Let's go. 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 Ano boy? Kanina sa boy. Brad. Ah. Oh, ang buang. Bro, sumama tayo na kanot mo din. Pareho, pre magkuno sa po. Kanot Tag nila ba kuan ba? Para para. Purnas. Bingbong. Purnas. Ha? Ah, grabe Brad. Kaput.